Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Hi everyone! Your Tita Chayli here. Niya kami sa Bohol Panglao International Airport kay among ihatod ang mga bata kay granted naman ang ilahang immigrant visa, so need na sila mo lupad, no? And medyo mingawon ko aning duha kay sa 19 years namong panag-ipon ako ang inatay nila. So saan taman, no? Dagko na sila, adults na, and it's about time nga i-let go na nako sila para makaspread pod sila sa ilang wings. Basin day no kung didto di ay sa halayong dapit ang ilang swerte, so suportaan na lang. O kaya manglaga naman si ate og si kuya, so gi-treat sa ilang tatay og sangyup dinner. Hilig man ni sila og samgyeopsal kana mga Korean something. So nakakita mig samgyeopsalan diri sa may Dawis area nga wala pod kaayo tawo. So kami good og magkaon mi sa gawas, mangita na mig place nga medyo wala kayo tawo kay akong mama is immunocompromised, so dili siya pwede mamingle og daghang tawo, no? So mo na every time nga dine out, mag-choose mig place nga wala na kayo tawo, and medyo late na, mga 8 o'clock na, kay ang mga tao kay mga sayo man na sila, so ari nami sa closing time usually kay aron wala na kayo tao. And family bonding sad ni kay dili sa tanang panahon magkatapok mi kay ang ilahang tatay nag-farming man dito sa bukid, so not all the time naa siya sa balay. O kay hapit naman pod ang birthday ni Ate Twinkle, so usa po ni sa celebration para sa iyang birthday, advance birthday celebration. Actually, mga ikaduha na ni advance celebration kay night before nag-celebrate pud mi sa iyang birthday didto sa isa ka Japanese restaurant didto sa Panglao, sa may Nongki Japanese restaurant, og pina-order pa gyud ni si Ate Twinkle og margarita. Ambot ning bata nakabalo na mag-inom-inom, wala man ta ni tudluin ako. And yes, back to reality na nga mularga na gid ni silang duha, no? And ako lang gyud ning gi-savor nga moment kay muna mo ang last banding namong tulo, kay cameraman intawong tulo mag permi og kuyog, kay murag medyo taod-taod pa gyud ni nga magkakita mi puhon-puhon, kaluyan sa Ginoo. Hopefully maabot ang panahon nga we're all healthy pa ko, tagaan pa kog maayong lawas sa Ginoo nga magkakita pa usab kami. And going to the airport dandi ay may ana. So mao ni ang padulong sa among airport, no? Maayo na gyud kaayo ni kay nabalhin na diri sa Panglao. Kasi dito sa Tagbilaran medyo guot ang airport. Karon lapad na gid kaayo, pati ang padulong sa airport nindot kay ang dalan. And so mao na nino ang kami nga way gahom. So mamingaw pud mi aning duha kay wala na koy kasab-an, wala na koy yaw-yawan. Bitaw kuan po ni sa ilahang tatay kay dili man pud sa tanang panahon sila nag-uban sa ilang tatay. Sa gagmay pa sila kining ilahang tatay, no, nga akong igsuon nang empleo, no, sa barko
para sa mga kagastuhan sa mga bata. Unya, morning kami lang yung tulo magsigig uban. Ako'y nahimong ina og tatay aning duha kay wala man ang mga ginikanan, no? Kay nangita lagi pud in town og panginabuhian para maharuhay ang kahimtang sa ilahang anak. Manang basically kami gyud ang tulo ang mag-uban ani, labi na sa gagmay pa ni kay di jud ko kalakaw ug wala gini sila guyod. Di ko kalakaw sa bahay kung dili sila mag-uban. Mga kujog baboy ni sila. Ug karon biya na. Adto na sila sa laing dapit. Okay, mga dagko naman. So kinahanglan pud nato nga buligan ang ilahang mga umaabot nga mga pagpaningkamot para sa ilang future. So nigawa sila balik, no? Kay diha ilahang mga classmates po nya gachika pod mi sa ilahang auntie nga mo'y mo escort nila nya kampante pod ko kayo kay naay ilahang auntie nga kuyog nang medyo di ko kaayo naguol nga mo biyahe sila sa ilang first international trip nga sila rang duha kay naa man sila escort ang ilang auntie si Manang Vicky. So ako jung gipugnan, no, nga dili ko mo cry pero di jud ay mahimo kay murag gibati na kog kamingaw aning duha pero wala sila kita nga gahilak ko. Bye ate, bye kuya, see you soon again puhon, kaluyan sa Ginoo, magamping mo perme, magbinuotan og magampo perme sa Ginoo aron buligan ang inyong mga plano ug mga future endeavors. So ako dyan gihuwat, no, nga makasulod na sila sa departure area and before ko ni uli kay I just wanted to savor the moment kay medyo taod-taod pa jud nga magkakita pa mig personal puhon kaluyan sa Ginoo. I love you Ate Twinkle, I love you Kuya Renz. Safe travels guys. God bless. And that's it for our send-off vlog. Thank you for watching mga friendship. God bless us all. Bye.